portahan! Uy, wow, Johnny Boy. Mauna si Berta. Ang igsoon ni Bertos. Utik ter! Ano mo? Mauna si Berta. Alis mo. Perti mang pangita. Kasi naman tao niyo eh. Klaro ha. Oh no! Unsa man? Dili mo mangawa dira kay tigbason ta mo. Karon lang mo be. Ali be. Butak lang! Balik pa mong duha diri ha. Kay panigbaso na ta mo. Patay na. Nabili ng gitara. Di na ba to ako ah? Uy. Unsa na? Ang ilahang gitara nabilin. Naara kani. Karon kay nabili nila ni. Sigurado jud kung mubalik pag yun to. Naman ako to silag mga patibong. Galasgaw tong duha ka buok ng harana. Udtong tutok ng harana. Ilaha pang yaga-yagaan akong manghod. Patay lang to. Kani. Uy. Wala dari. Nasa unahan. Diri. Pasig na sila. Wala dari. Wala yun sila dari. Clear ang area. Balik sa tambay sa ko ang payag. Uy! Wala yun sila dari. Naa na sila dari. Kaya kung naa sila dari, mailhan gito na ako. Pero tanawon doon akong gitara. Kaya kung nawala ang gitara, sigurado naa gito sila dari. Kung gito'y tuyo nila dari, akong manghod o kaning gitara. Daw tanawon doon akong gitara kaya mas nawala na ni. Uy! Napa di ay. Dili ko ni pwede maabot sa ilang kamot. Hanto dili na ko to mabigtian kay haron di na to sila mobalik diri. Sa kuha sa gining gitara nilang gibok-bok na. Berta, I promise you, I shall return my love. Musta na ka to si Mabay? Isa naman kabulan bay. Sa may nakaon niya nga nag-inom raman be. Nangarana may perti man tong pangita. Utik ter! Ano mo? Muna si Berta! Alis mo! Perti mang pangita! Kasi naman. Musta may nakita niya atong bayhana? Musta nang yung katuron ba? Paminon ako, wa pa to ka move on ba? Mas maayo akong pangitaon si Yema. Isag asa, pangitaon yun ta ka. Uy! Ayay ka to araman di ay. Yema? Johnny Boy! Uy, Yema! Johnny Boy! May kinaga! Salamat ko ngayon nakit-an ta ka. Johnny Boy, salamat mo ka nakita ta. Masulban na gina akong problema kay Berta. Perti na akong migawa. Huwag sa'yo mo, Johnny Boy! Kung sa may nakaon ni mo, Yema? Nga, naibog man ka atong babae nga perting pangita. Johnny Boy, ang gikaingon nila, love is blind. Aw noon, Karon, ako na gyud napamatudan nga ang love is blind. Dili mo tan-aw kung itsuraan o gwapa. Ang gitan-aw diha ang pinitik sa kasing-kasing.
Kung pangit man siya o gwapa, basta ang imong giagad imong gugma. Salamat, Johnny Boy. Ang problema lang, ang iyang magulang piting bisuga. Magbantay siya sa tuwa. Balik pa mong duha diri ha. Kay panigbaso na tamo. Itang tuwa. Magkahiusa. Aron buntugo na to si Bertos. Para makuha na tong gitara. Gilang kay na ako permiti si mong likod. Sandang mo respect sa imo. Unsa man mga tulata. Tara na. Tara na. Tuod ka atong dala na. Katuod ko. Diri ta mga gi. Dira ah. Nay dalan dira ah. Na. Ay tara, unsa Tara. tay gulat na to ana? Uy, unsa man ni kakatul ba? Daw. Unsa man ni? Pagngike. Tambay sa ko diri kay pasig manito sila diri mailhan dito nako. Lima. Unsa man na, Johnny Boy? Lang may natukoy. Uy. Mura man si Bertos. Ha? Ang igsuon ni Berta. Kanang nagkulog? Sure ba? Murag mao na ning niabot. Milyar jud kaayo. Isa ka bulan jud ko nagpaabot ani. Ang ilahang gitara gibukbok na. Karon lang mo. Sugaton ta mo dira. Nagumot jud ko sa inyohang duha. Inyohang giyaga-yagaan akong manghod. Putik der! Ano mo na si Berta? Mo! Pwerte mang pangita! Isa naman tao niyo eh. Klaro ha? Karon, magmahay-mahay gid mo nganong nibalik pa mo diri. Patay na. Dili gid mo makaigyas. Uy! Si Bertos manday na eh. Diri na lang kayo ma. Maday! Di na ako ni makaya. Ikaw lang diri kay ikaw lang may naituyo diri ma. Bahala ka diri ma. Johnny Boy, ayaw kong biyahe. Kay padulong na rin si Bertos. Nagdalaog sa muray. Balik. Johnny Boy! Gibiyaan mo ko ni mo. Johnny Boy! Ayaw kong biyahe. Pinagpaingon na diri si Bertos. Nagdalaog sa muray. Yan! Ikaw nganong nibalik pa ka diri. Karon, patagmon ta ka. Bertos, dong, maluoy ka. Ang gitara among gibalik dire. Ayaw tao may kastigo ha, okay? Unsa ba pakiluoy? Ang gitara ba di ang amok tuyo? Nga si Berta maging ang akong gusto aron makit-an ko siya. Unsay gitara? Unsay kaluoy? Nga ang kaluoy nako naa sa tikod sa kong tiil. Patagmon ta ka para dili na ka diri mo balik. Ikaw ang guniboy kaluoy, Bertos. Ikaw ang pinakaway kaluoy nga tao kung nailhan dire sa Pilipinas. Daghan pang istorya. Kani mo'y dawata. Ay ka, di po didi. Ish! Gahi man ni kinumo ni. Putaw naman didi. Kisakit. Kani daw, tanahon na to gahi pa ba? Gahi gud ay. Mura na. Walay lain. Kulang na kulang pa na. Kani daw, tanaw na to masagang panimo ni. Ang ako ang walo. Sag muna na ako ni. Kay murag na minhod ang akong kamot. Sa pagsinagang sa putaw. Murag kabaliw na. Gigunitan. Buhi! Imo man gigunitan. Buhi ini. Buhi ini. Tama gyud ay timbalik ko diri ah. Nadihado na si Ima. Kani kina gunitan niyang tubo. Buhi ang tubo. Bahala ka ni. Ima, tabangan ta ka. Kaluoy po di mo duy. Ay Ima, ay kabala ka na anak ko kay nagunitan nimong tubo. Buhi! Buhi! Ibalik mo na niya ang kauban. Abi na akong nidagan ni. Puntangin na nimong kabuang. Jenny boy, ikaw na ibahala na. Buhian na ako ni.
Ba lagi ka. Ima, tanawa. Kung wala pa ko, pwede luoyan na mo. Alkansi ko kay duha sila. Isa man, Ima. Gusto nada pa ka? Kabangan pa na to ni. Murag kulangan pa na ba? Sige, kay kuha ko itong gitara. Itong asang gitara. Og si Berta. Mara na among tuyo si Berta og gitara. Si Berta, nilaag siya. Naa siya sa abroad. Uy! Kuha niyang gitara. Kung lakaw mo dire. Kwaon na mo na. Og si Berta. Ima nakadungog ka. Ay, salamat. Johnny Boy, nakuha na nato ang gitara. Si Berta na lang ang kulang. Hello guys, this is Yima TV channel. Hi guys, kini di ay si Johnny Boy TV. Hi guys, kini di ay ang Bertos Vlog Channel. Hi guys, this is Yima TV once again. Ako lang ang banggiton diha guys ang atong mga subscribers, mga followers, mga likers, mga sharer kagaya nila ni AJ Macbrel. Hello yo, ni Angie, ni Ma'am Maymay Gumabay. Shout out ako. Salamat sa inyong mga pagsuporta kanunay guys. Sa tanan na itong mga nagsuporta, stay connected with us and we will stay connected with you. Okay? O may God bless you. Hi guys, so shout out ko sa tanan nga nagtan-aw ani nga vlog. Ug shout out po ko sa tanan nga mga kaubanan namo sa trabaho ug katong mga kaparentihan pod namo. Shout out pod sa inyo. O katong sa mga silingan pod namo, shout out pod sa inyo ha. O kinsa man toy mga giganahan sa mong video parehan nimo o kana shout out sa imo day. Hi guys. So, unta guys no, malingaw mo sa mong video. Lalo na sa akong subscribers, followers, likers. So guys, daghan kayong salamat guys nga na-enjoy mo sa mo ang video. So, unta ginapalo ninyo ang ako ang page, lalo na kang Bertos Vlog Channel, Yima TV Channel, Johnny Boy TV. Guys, daghan kayong salamat. Di na ako patason guys. Diri lang taman. Thank you.